Ilay ko. Yo, what's up sa inyo mga silingan na ginamos? Now, so napoy buhatan no, boring mga rumuato ko sa boarding house nila JD. So kung buhatan no kay kangita big kill ba, i-ignore na ko siya. Ignoring GF, ignoring girlfriend, ignoring GF, ignoring girlfriend, prank. Bala na niya na pod. Yo, what's up nga silingan na ginamos? Silingan na ginamos. Nangita gintra. Ito na ito sa boarding house. So karon nagpalit pa siya o maka-on. So atong niko na lang kay nakita tag set up na. I-set up na tong camera. I-ignore na to siya, ignore. Uy! Ito pa, isa na lang. Wow! Masa to? Wala kay kwarta. Sa kasida. Dito. Uy, ilay ko. Sira. Baka na to.
Yan, yan, yan. Ay. Kailangan ko ba? Sige, sige, mata ba? Smells so good. Ram, maunta ko ba? Tutulog ba? No, init na. Oh. Mami, wala nakita. Frank, ay, may buwan. I-apply na mo itong position. Kunya kay ubuan jud ta niya. So moran to mga silingan no. So di Oo, yung babot. Moran to mga silingan naman nyakis. Silingan naman. Silingan na ginamos no. Moran to. Moran to. Balik. Agay. Bye! Moran to mga ginamos no. So ato lang gitry kung say buhaton niya kung i-ignore na to siya. Unsaman. Man Japon, tiyak. So dagang salamat sa pagtanaw. Lingaw-lingaw to kinabuhi. And paalam.